Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mayong adlaw nga Domingo sa tanan. Atol nining ikaupat nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, gisaulog nato ang Domingo sa pagdapig sa kinabuhi o Pro-Life Sunday. Ang atong Santo Papa Francisco nagkanayon, ang katungod sa kinabuhi mao ang una sa tanang tawhanong katungod. Manghinaot kita nga ang konstitusyon sa atong nasod sa Pilipinas magpabilin nga mo ilagayod ug manalipod ni ining tawhanong katungod sa kinabuhi. Apil na ang mga kinabuhi nga anaa pa sa sabakan sa ilang inahan. Karong Domingo usab gitawag nato nga National Bible Sunday. Sulod nining santos nga Eucharistia, pangayoon ta ang grasya sa pagpuyo sa pulong sa Dios aron makasunod kita kang Kristo ug mahimong mga buhing saksi sa maayong balita alang sa kaluwasan. Nining santos nga kasaulogan ato sab ihalad ang atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan lakip na kining mosunod nga mga pangamuyo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa tong Ginoong Hesukristo,
ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Mga igsuon, aniya nakita sa ikaupat nga Domingo sa ordinaryong panahon. Karong Domingo gisaulog usab sa atong simbahan, labi na din sa Pilipinas, ang National Bible Sunday ug ang Pro-Life Sunday. Mga kita ning santos nga misa, nga hunta magmahigugmaon kita sa pulong sa Dios nga nahisulat sa balaang kasulatan o sa ato mga Biblia. Sama usab nga kanunay natong ampingan ang kinabuhi nga gihatag kanato sa Dios. Labi na gayud ning atong pag-ampo apil nato. Kamo nga nisimba pinagi sa telebisyon nga dunay gipamati sa lawas. Nga unta ang kinabuhi, ang grasya sa Dios maoy mag-ayo kaninyo. Busa atong hinulsulan karon ang atong mga sala aron mahimo kitang andam ug angayan sa pagsaulog ning santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kodako yamot sa huna-huna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuy ako kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa talang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibok kasing-kasing. O nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo miingon kanako, sa wala kupagani ikaw lalanga, ug sa wala pa ikaw mataw, gipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Ayaw kahadlok, suginli silang tanan, gisugo ko kanimo. Ayaw sila kahadluki, aron dili ko ikaw hadlukon, ug labaw pa niini inig atubang mo kanila. Pamati Jeremias, ang tanang tao ning nasura, mga hari sa Huda, ang mga kadagkuan, mga kaparian, ug ang katawhan makigbatok kanimo. Apan karong adlawa, hatagan ko ikaw kaisog sa pagsukol kanila. Mahisama ka sa kinutaan nga syudad, sa puthaw nga haligi, ug sa tumbaga nga paril. Dili sila makabuntog kanimo, kay ubanan ug panalipdan kuman ikaw. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Kanimo, Ginoo, nagadangop ako. Ayaw gayud itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwas ako, ug palingkawasa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako, ug luwasa ako. Magawit ako sa imong kaluwasan. Pagpakahimong akong bato nga dalang panan, usa ka kota nga manalipod kanako. Kay ikaw man ang akong bato, ug akong kota. O Diyos ko, luwas ako sa kamot sa dautan. Magawit ako sa imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman, O ang akong gisaligan, O Dios, gikan sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako sukad sa akong pagkatawo. Gikan sa tiyan sa akong inahan,
ikaw ang akong kusog. Magawit ako sa imong kaluwasan. Magsangyaw ang akong baba sa imong katarong. Adlaw-adlaw magsangyaw sa imong kaluwasan. O Dios, gitudluan mo ako sukad sa akong kabatanon. Ug hangtod karon magasangyaw ako sa imong mga buhat nga katingalahan. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang gugma mapailubon ug maluluyon. Ang gugma dili masinahon ni tigpasikat o garbuso. Ang gugma dili bastos ug hakog o sukanon. Ang gugma dili madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuoran. Ang gugma mapailubon, matinuohon, malaumon, ug mulahutay gayod. Ang mga dinasig nga mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiyas sa pagsulti mawala. Ang kahibalo mahanaw, apan dili gayud matapos ang gugma. Kay ang atong kaalam ug dinasig nga mga mensahe dili hingpit, apan kun ang hingpit moabot na, kadtong dili hingpit mawala. Sa bata pa ako, ang akong sinultihan pagbati ug panghuna-huna binata. Apan karon nga hamtang na ako, dili na ako magbinata. Ang atong nakita karon sama lamang sa hanap nga panagway diha sa salamin. Apan unya maklaro na gayud nato ang tanan. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang, apan mahingpit ra unya kini, sama kahingpit sa kahibalo sa Dios bahin kanako. Pagkakaron kining tulo magpabilin, pagtuo, paglaom o gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Kinutlogikan si Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Humiyaw ni kao, Ginoo. Unya miingon si Jesus kanila, kining bahina sa kasulatan na tuman karong adlaw, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadahig kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahom nga pulong ngayang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Miingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong gisulti kanako, ang giingon sa sanglitanan, Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamu usab moingon kanako, himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Capernaum, sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini, ang usa ka propeta dili gayo dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako. Tinuod nga daghang mga biyuda dito sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa biyuda sa Sarepta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanglahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo. Apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila ug ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod di natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan, labi na kamo mga nag-uban ning santos nga misa nga dunay mga gipamati sa lawas. Hinaut unta nga taliwa ning pandemya nga ato karong gisagubang, still malaumon kita, lig-on kita nga mopadayon. Human sa bagyong Odette, matod pa nila, tungod sa kamaldita ni Odette, nahadlok si COVID, pero nasayop ta. Pag human ni Odette, ni puli magbalik si COVID. So murabag, wa pa kita mahuman ining kalbaryo nga itong gipasan. Apan sige lang, padayon gihapon ta, magpakalig-on sa atong pagtuo. Kay lagi, ang Dios dili man makalimot sa iyang gisaad. Maghisgot gani tagsaad mga igsuon, sa atong pagpakigrelasyon sa usag-usa, gusto gitagtaw nga dunay palabra di honor or word of honor. Dili ba? Kay kasagaran baya, na mga tao nga masigigag sulti, nyeg human, waday tuman-tuman, amo nang di na kita mutuo. Amo na nga sa mga manag-uyab, makasagig usa, nya may kigsulti sa wa pa, adi na gina, mabuak na ginang pagsalig, magliso na gigag uli. Kaya lagi, we are always geared towards accepting the person who has the so-called word of honor. Barugan gyud ang iyang gisulti. Mga igsuon, hisgot kanitag person nga dunay word of honor or palabra di honor, di gid ta masipyat sa pagbalik sa tuburan sa tanan nga mao ang atong Ginoo. Di ba? Matud pa sa sulat ngadto sa Hebreo, ang Dios mipadala og mga propeta, mipadalag mga patriarka, mipadalag mga magsasangyaw, apan inigabot sa panahon, mipadala siya sa iyang anak. Ug wa gyud si piyata sa Dios ang iyang saad, iya gyud nagipadala ang iyang anak. Nga gani bag-o pa nato gisaulog ang pagkatao ni Kristo. Nga bisan pagbagyo, nadayon gihapon hinaud paunta ang inyong Pasko. Karong sa Ebanghelyo ha,
Sa una palang bahin sa Ebanghelyo, miingon dayon, kining bahina sa kasulatan, natuman karong adlaw, ingon sa inyong nadungog o gibasa. Kay ngano man, ang gibasa didto sa pundok sa diyang dito si Jesus, naghiskot man tog ang mga bungi nakasulti, o ang mga amang nakasulti, ang mga bungol nakadungog, tungod kay naghimo naman siya mga milagro. Nga sa ato pa, ang iyang gisaad, ang gisaad sa Dios ka mahitabo, natuman gayod. Nga sa ato pa, dili lang kutob sa pulong, dunagyoy katumanan. Mga igsuon, una sa tanan, pahinumdum sa siguro ni nato, kamu nga mga dunay gisaad, dunay mga panaad. Una sa tanan, sa inyong tagsatagsa ka mga relasyon, mga banag-asawa, di ba? Sa dihang gikasal mo sa simbahan, gipalitok man mo, atubangan sa pari, atubangan sa simbahan, atubangan sa Dios, sa inyong mga saad. Di ba? Gipangutana mo, dawaton mo ba siya nga mahimong asawa o bana? Unsay tubag? Panguban mo ingon, tanawon lang ni Padre. Di ba? Ang tubag is, oo, Padre, akong dawaton. Apan nga nung inigabot sa problema, inigabot sa mga pagsulay, makalimtan man ang mga pulong nga gisaad. Mausad mi kami mga pari, maay kay mig pangutanas obispo, unsay dawaton ba ninyo? Do you promise obedience to me? Mausad ni mga mandre. Sabi na sa dihang pag-amo ng litok among panaad. I think today's gospel reading, today's celebration, is simply a reminder that all of us have to also do what we have pledged. Matag-usa ka nato, do na untay palabra di honor. Sa itong tagsatagsa ka mga panaad, dili lang unta kutob sa sulti, do na gyoy buhat sumala sa itong gisaad. Sa haom sa kaayo karong Domingguha, gisaulog nato ang Philippine Bible Sunday or National Bible Sunday. Matag-usa ka nato siguro sa pamilya, dias inyong panimalay, doon na mo'y tagsa-tagsa ka mga Biblia. Apan mangutana ko ninyo, unang pangutana, kanus amang katapusang higayon na abli ang inyong Biblia? Unsa na may baho sa inyong Biblia? Ba? Nanimaho pa ba ng agup-up? O nanimaho ng ilok? Or maka-appreciate kitag Biblia ka na mga gibadlis-badlisan? Pasabot niya na gibasa. Nindot. Kaya atong gigamit, gibasa ang Biblia. Which magdala usab nato sa ikaduhang pangutana. Kung kita nagbasa sa Biblia, ato bang gituman ang atong nabasahan sulod sa Biblia? Kinabi ay uban. Gitawag kini nilag Bible cutting. Iba kinalagi ingon sa mga, of course, sinuod magina. Pero at times atong kuhaon na siya out of context. Nayuban nga tanan imong problema, makit-an nimo sa Biblia. So diha toy usa ka ulitaw gibuwagan siyang uyab. So yung gibuhat, ingon man lagi nakahinumdum man siya giingon sa pastor nga tanang problema makit-an sa Biblia ang solusyon. So una niyang abli. Ang iyang nabasahan mao ang kabahin sa Ebanghelyo. Di niingon si Maria ngadto sa mga nagsunod ni Jesus, do what He tells you. Sakto gid ay buhaton gyud kung unsay gisugog isulti sa Biblia. Yan na pong gisira, giablihan na po niya. Ang iyang nabasahan, mao ang bahin nga diin, si Judas naghikog. Mao din ni. Busa siya nagduha-duha, marag di ni maayo, kaya ang Ginoo di man gustong maghikog. Iyon na pong gisira. Pag-abli niya, matay ang iyang nabasahan. Mauman, ang katong gisangyaw ni Jesus, dito na mga apostoles, di nagkanayon.
Go and do the same. Matay mga igsoon, delikado gyud kung mauna ang atong pagtratar sa Biblia. Bible cutting ang gitawag ni ana. Nga sa ato pa, atong siguroon, atong kuhaon sa saktong konteksto ang atong mabasahan sulod sa Biblia. That yes, the persons in the Bible can truly help us, especially in their life and relationship with God. But however, we should also truly reflect and study and pray over them. Sa ato pa mga igsuon, diha sa itong pagbasa, diha sa itong pagpamalandong sa mga pulong nga naa sa Biblia, diha punta makapupo og mga pagtulunan samot na nga diha punta magiyahan. Apan na kanindot lang sab karong Domingguha, naghisgot kabahin unsaon pagtuman sa atong mga saad, labi na kini atong mabasahan, mapamalandungan sa Biblia. Kaduhang pagbasa, sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto, naghisgot kini og gugma. Everything that we have, everything that we are, everything that we do, all of them can be summarized in love. Sa ato pa, nagduha-duha gani ka sa mga buhat o pagtuman sa iyong panaad, let us always reflect and do this in the context of love. And you should not understand love nga kanang learning to love, di ba naikanta nga, learning to love yourself. It is the greatest love of all. Nindot na siya nga kanta. Apan dili na siya mao kahulugan sa gugma. Ang gugma is always going out of ourselves. Sa ato pa, dili na siya bunga sa kahakog ug sa kadaw. Ang gugma mao kana ang paghuna-huna, pagbuhat unsay makaayo sa isig kausa. Sa ato pa, ang pagtuman sa itong panaad, dili ang paghatag og kabulahanan sa kagalingon, kundili ang paghatag og kabulahanan sa uban. Mao ni pahinumdom sa siguro natong tanan labi nang pakita niining pandemya. Nga dili unta kita kanunay maghuna-una sa kagalingon. Everything should be done in the context of love. Hapit na pod ang eleksyon, pahinumdom sa ni unta sa to mga umaabot nga mga leader sa atong katilingban. I know this has been the problem. Nga maay kay sulti, nindot king paminawon panahon sa pagpangampanya, apan human sa eleksyon, tan-awon ta. Mga igsuo namo, mga isig kapagtuo, labi na kamong nagplano nga mga lagad sa gobyerno ug kanamong mga tao. Ang Dios nagtuman sa iyang panaad, sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan, hangtod karon. Mausab unta kana ang inyong buhaton. Ug kanatong tanan nga mga sumusunod ni Kristo, kung ato lang hatagan ug katumanan ato mga panaad, words have no meaning if they are not infleshed in our lives. Words would remain words if they are not put into practice. And we hope and pray that the Word of God be truly infleshed in our lives, in our Christian community. Sa ingon, bisan pa sa krisis nga ito karong gisagubang, padayon ta nga mubangon, padayon ta nga madasigon, kay kitang tanan, nagtuman man sa atong mga gisulti, nagtuman man sa atong mga panaad. Sama nga ang Dios, nagtuman sa iyang saad. Sa katapusan, digig ko makalimot, digig ko mapulan sa pagpaambit na hitabo sa bagyo. Dito sa Spiritual Pastoral Formation Year, naami cross dito nga, saksi gito siya sa
daghang katuigan nga mga senarista. Nga wa gid siya maguba. Nagiantog linog, nagiantog pipila ka mga bagyo kusog kay hangin. Not until the time of Odette. Nga sa dihang pagsunod adlaw na, of course, tumba ang mga kahoy, waksit ang mga atop, apan ang crucifix, usagid sa mga nahimo nga casualty. Naputol ang iyang walang kamot, naputol ang duha ka tiil, ang nagpabilin, mao na lang iyang tuong kamot. Tuong kamot, nga mao na lay hinungday nga nagbitay si Jesus, wala na sa duha ka tiil. Murag nag-ana na lang gid siya. Matod pas among mga seminarista, Pader, ang Ginoo, murag niingon siya nga, kapit lang mga besh. Katawanan siya, apanaboy-apoy punto. Nasa ato pa ang Dios, bisan pag mawad-an kitag paglaom, mawad-an kitag kadasig, padayon siyang mingon kanato, kapit lang, gilansang pagani ko, gibagyo na ko, apan nikapyot ko, tungod og alang kanimo. Usa kinis mga panaad sa Dios, usa kinis iya mga gituman. Di kita niya biyaan, hangtod sa kahangturan. Kung siya nituman siya mga pulong, nituman siyang panaad, way rason kitang tanan, dili makatuman. Karon atong bag-uhon ang atong pagtuo sa Dios, muingon kita nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato. Gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, isa ka sa langit, nagalingkod sa sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya, aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasil sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan, nga nagpili ka nato, bisan sa wala pa kita mahimugso, sa matag pangamuyo kita moingon. Puna kami sa imong gugma, Ginoo. Puna kami sa imong gugma, Ginoo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, dili unta sila mahadlok pagsangyaw sa kabubuton sa Dios sa tanang panahon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga namunuan sa panggamhanan, dili unta magsalikway sa mga taong musaway, sa mga hiwi nga sistema sa gobyerno, magampo kita sa Ginoo. Nga dili unta kita mutalaw sa pagsangyaw sa kamatuuran, bisan kung kita isalikway sa uban, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabatanunan makaamgo ug madawat unta nila ang kamatuuran, nga diha pa sa taguangkan sa ilang inahan, gitawag na sila sa Dios aron mahimong iyang propita, magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug si Blessed James Alberioni, is-ispi, ang founder sa Pauline family, mabayaw na sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay, makasulod na sa gingharian, nga giandam sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Puna kami sa imong gugma, Ginoo. Amahan, patalinghugi ang mga pagampo sa imong mga katawhan. Diya sa imong gugma, ihatag kanamo ang kaisog sa paglig-on sa among pagtuo kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Magampo kita, aron nangakong inyong mga sakripisyo, duwaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo nga sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar, sa mga gasa nga timailhan sa among pagalagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluy-on niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Jesu-Kristo nga among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpagkatako sa pagpakatawgi ka ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami nagikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa, uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awi. Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos tining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Ug mihatag nini ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini panginom kamo nga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini
aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug malagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Hesukristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, ug namong tanan nga imong mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, uban sa tanan nga mga santos, labi na gayud ni Pedro kalungsod, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amoy ikaw nga daygon, amoy ikaw himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong bugtong anak. Hinangi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magiusa kita sa mga pag-ampo karon ngadto sa itong langitnong Amahan. Amahan namo nga nasa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan si imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo nga among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nangingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw Ginoo tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhiyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa tong Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Nausab kanimo. Pakita ug ipaambit nato karon ang kalinaw ni Kristo sa matag usa. Kalinaw, peace be with you. Mga igsuon, kini mao si Hesukristo, siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang panihapon. Ginoo, dila ko angay makalawat kanimo, panipamulong mo lamang ang maayo. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasas among kaluwasan, itugot nga magtubo kami kanunay dinhi kanamo, ang matuod nga pagtuo, pinaagi ning hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ato karong ihalad kining pag-ampo alang sa tanang mga masakiton, kana karon sa tagsa-tagsa ka mga panimalay, labi na kadto mga nataptan karon sa COVID-19. Magampo kita. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong igihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagis sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Di na to kalimtan nga ang pulong lamang walay kahulugan, kundili kini mahatagan og katumanan. Naot paunta nga sama sa Dios, kinsa nagtuman sa iyang mga pulong, kinsa naghimong tao sa pulong, mao say magtabang kanato kamatuman ang ato mga pulong ug panaad kaniya ug sa usag-usa. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dalon ang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.
stanis pala